Oh, kumusta ka mo? Yan sa mga alagad si Kangin Antofon Morales and then my partner sa nako diri si Juan Litayan. Kumusta ka mo tanan? Pamati karon tibok kami sa inyo Mindanao. Asap gida always say a prayer mo na importante nga tong pagpanalangin ug atong pagpaampo nga tustong na ba magagawon. Lord, thank you kay Lord sa maghihatag ka namong grasya. Thank you kay Lord. Okay. Pero kay sunan ang suwatan po karon hatagan og pagtagad no. Pinadakin is usa ka babae nga nagpatago lang siya nga Wing. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan nga itong sender si Wing. Kini akong problema bahin ni sa akong apuhan nga sikat kay mananabtan sa amo ang lugar. Sa tanang mga mananabtan siya mao'y pinakabeterana ug kun nganong na problema mi ingon magud ini ang mga panghitabo. Kinsa siya nganong nagluyip ka, kinsa siyang gimahal mong labaw pa kanako, unsay anaa kaniya nga wala ako, wa man ako'y pagkulang Ayo. gitugyan kong Ayo, day, tanan. naslula ni mo, day. Uy, sino ito ni Manon? Unsay ato, Noy? Naslula ni mo? Naaman, Noy, kadiyot akong tawgon, dali sul sa ngare. La, Ay sagsamok diha kay dako nagkakupil de. nagunsa day kadiya la. Gadua, Uy, scatter man day na la. nag-scatter boat mo. Manalang ni kaysa magtong its ko. Lula ba ya? Naahinampak saging itom. Miabot na unta tag usa ka libo. Pilala? Miabot na unta usa ka libo akong usa ka gatos. Na ay palabig kabuangan ng duwaan. Ay palabig kabuang ng duwa ah. Ari sa ari na asnoy Tony. Unsa may tuyo, manguyab na. Ay di gani manguyab papulian na. Lula ba ya? Uy, ato asa to kadiyot kay murag na ituyo. O lagi. O i-charge sa be. Kay lubat na. Unya, paludi ha. Sa may ato. Namisita ka? Uy, uy, di. Aw, sayang. Madara ba unta? Sa may ato ni mo do. Kining kuan, nangita mong udmig ka ng mananabtan ba? Kunya, na may nakasulti na mo nga, nakakura din eh. Kaya, giingnan ko ka ng pipang. Yes, that's me. Kuan mo gud kining namatay mo gud nga akong ganganang ba? Niya, Nya, papangajian ta na mo. Pero problema kay, wa may mananabtan ba? Muna ni radio ko. na. Nakapabuk na raba ko do. Ha? Kiniraba nga akong pagkamananabtan tungod sa kadaghan, ipaagi na lang ni akong booking. Ba? Asam tang inyo? Naradiha sa skuan ba sityo katambisan ba kanang may barangay hall balapit ana. Ay, duol raman di ay. Aw, sige, ako na lang kuan. Dakaw na nang largahon ako na. Naman ko'y pangadjian diha duol sa inyo. Dili ba na may gihaya diha? Oh, nang na kilit sa kanang barangay hall ba? Amo na silingan. Aw, silingan raday na ninyo. Oo. Pero kisa man ang namatay. Aw, imong ugangan to no? Oo, nang. Ay, kasi sinahon sa anang imong ugangan, oy. Matay inyong silingan, masuya man, musunod man dayot. Nang unsa man kanang muadto ka nang? Ha? Adto ka? Sa ato ka. Muadto ba ka? Oh, ini ko man dito sa pista mo, dito ulanday ko sa inyo. Sa pikas, pag kumas pikas. Oh, pikas. Di ko man dito sa pikas, dito ko sa inyo. Sige na nga, salamat kayo nga. Mga alas 8 nang. Oh, alas 8, kay dito sa pikas, alas 7 man. Dito na landayin ko dito sa inyo, doon raman na. Mulagari lang ko. Oo, sige na. Kay, paabot ko ako ah. Oh, Nya. where they advance? Oo. Pila ka na sa bayad sa pangadji nang? Da, 500 na gabi oy. Kada pangadji. Hangtod man ka na sa lubong na. Oo na, hato sa katapusan, tingali. Oh, bisa ka no sa apa na, suklan ta na. Kinahanglan lang kong advance. Oo, sige na ka. Pila may advance? O, depende ra na ninyo. Basta, di lang
muubos sa 50%. Mo ba? Ay, Weng. Buhati rin kontrata, Weng. Napa rin ni kontrata? Na, unsa man day. Mabuhi pa lang nung nagbalik ng patay, putol akong racket. Agoy. Buhati rin, Weng. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ni ang racket sa akong apuhan. Kaniadto pa bisag tiguwang na pero daghan gihapong request. Ang tinuod malipay mi og naipatay kay makaraket man ang akong apuhan. Unya ako mayang silbing assistant. Unya, Weng, la, asa ang schedule nato? sa Sitio Santo la, katong namatay sa atake ba? Sige. Damada na tong mga gamit, ha? Kay matugos sa ko. Dugay ko nakatuog gabi ida. Pildi ko scatter. Undang nagud ana lagwit. Ay, ayo, pagbuot, oy. Kay dili na imong kwarta. Pagkawat ko, ha? Ola. Dili ikalimod nga dugay na ning pangwarta sa akong lula ug di sad ikalimod nga usahay malimot na siya kay tiguwang lagi. Unya, Hello, guys! Oy, huy, asa man ka? Ikaw mo sa batch pangadje? Mori lang kag mikaon sa biskwit? Mga Diyos? Ani lang, oy. Ha? Huli ko, kaya akong asawa. Nagluyar ba to? Ha? Oy, kisa may ngan? Tina. Uy, Wing, ilista daan, Wing. Masay, ha? Buhi pa ko sawa, oy. Nagluyaman ka, ha? Nagluya, pero gihubak ra. Hubakon din ang imong asawa, do? O taon, sige, arin ako. Sige. Wing, la, ilista lang daan diha para naatay ipakita nga kana mo'y nakauna. pwede ilo ibuhi pa ganito. Ay, naunsa ba ka, uy? Ang kanang buhi, asa man na paingon, di ba sa patay? La, gabaan ta, uy, naunsa man ka, uy. Nadiguro lang ganita. Dali na. Nala, dali. Magsugod na ta sa itong pangadji. Ay, salamat kayo sa iyo karon lo. Ay, sa'yo, mangyog ko. Magsugod at sa pangadji ron nang. Sugdanday na to, kayo na pangadji raban ni. Weng, La, daman ang atong mga basahon, ha? Kay mukaon sa ko gamay. Uy, Anay burgedo? ano ba nang biskwit rin na ataon? Ay, kana na lang, o magkailain. Musnak. Musnak sa ako. Musnak ang daanang. Binakukunya lang ka musnak. Hindi ko mas pangadji. Lain sad na. Ha? Sige na. Kuhain ako dito snack, Weng. murag standard na gid sa kong lula nga sa di pa siya magsugod sa pangadji, mo snack siyang daan, kay ang iyang rason para mahibaw siya kung unsay snacks anang gabi una, kay ugway lami, dali-dalion niya pangadji. Unya sadyang nagsugod na ang pangadji. Matamis nga Jesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasaka ka sa krus, nangamuyo kami kanimo, nga tungod sa imong mapait o yamot nga mga kasakit. Luwason mo ang mga kalag sa purgatorio o ang kalag ni Muding. Muhing nang dili muding. Muhing. Ako man ang muding. Ako na buhi pa taong ko. Ang kanang namatay, muhing. Luwason mo ang mga kalag sa purgatorio o ang kalag ni Muding nga anak amahan ni Muhing. Muhing lagi na namatay. Muhing. Dili muding. Ako muding. Buhi pa taong ko. Ako man ang amahan na namatay ka ng muhing. Luwason mo ang kalag sa purgatorio o ang kalag ni Muding nga amahan ni Muhing. Ako lagi muhing. Ang buhi pa ko. Patyo nung ko ni mo. Buhi pa mo ko. La, nabali. Ha? Askang gubuta kay nasayop maglitok si Lola, ang namatay angan Muhing, unya ang anak nga buhi pa si Muding, nya iya baliman. Haskang dugaya na humas pangadji lagi. Unya, Jesus nga mahigugmaon o yamot,
Kung ang mga hampak mo'y kastigo sa mga ulipon ug labi na gyud sa mga makasasa. Kilainan ko ni mo daan og empanada, Weng. Ah. Nga nahimo lang silang ulipon sa yawa. Weng, Ah. ang empanada ba? Pasig mahutdan ta. Ituwasan na. Ay, kasakit sa kuntuhod. Ikaw ra di ay. Ayaw ra gud anang mukalit lang kag sulti bahin sa snacks. Tiwasa sa na imong pangadji kay maikog tas tagtungod. Ang aang, nakita man ako nga gihinay-nayag kuhit ang mga empanada. Unyag mahutdan ta. Tagaan na lang ta atong bisit kadugmok biskwit kadugmok. Kita lagi libak sa mga tao. Ha? Awa na ay natugos ba in town kay mauwaw ta? Ang ganong mauwag taon ta, nga kita may importante. Gusto sila nga way manaptan sa ilang pangadje. Sus, paitagid ni mula. Basta kay ay natugos ba? Unya nang labay ang mga adlaw ug buwan, namingaw na kay wa na may namatay. Aw nagkrisis na sad ming lula. Unya, Musta naman ang ilangig mananabtan o sa ka-record holder? Laba na ba nongoy? Hibaw ba kang mingaw kairon, way patay. Mau ba? Nasa ding ang ana na ipod. Na, oy. Na, masayting season. Magkapuliki gani kus booking. Mau ba na ising? Utanga sa tadabi. Bayran talang ka ini Sabado. Ano na aday patay ni kasabadosing? Oy, wa ka kahibaw nga si Taling. Nabukog unya wa makuha ang bukog. Karon na infected. Murar kanserus ang iyang tutunlan. Kinsa? Si Taling god. Tindirag isda sa iskay na ba. Nabukog. Murag hapit na matutyo. Unya, wa may laing mananabtan din sa ato ako raman. Mao nga, mabayran tagyog ka. Mao nga pautang sa kudya, be. 5 lang ka kilong bugas. Recorded by X Thunder Gaming. Kinsa galito? Ay si Talinggod. Kanapang taas og liog, anak ni Potensiano. Potensyano ako, Papa? Oh, anak man di ay ka ni Potensiano, no? Oo, ako na, O Papa. kung mauna isuon day mong taling. Tungo ni mo ko iksuunang. Ay wow, oy! Kitungo gud taon. Giampo ko man gani na nga matutyo na siya ng iyang sakit. Dili gud ay maayo nga magpataka og kaon sa isda, no? Labi nagbukugon. Kaon man sagud siya ng bangus got. Usa, Bangus man ko noy nakabukog ana. dili bang usoy? Buwad nga lawlaw. Sira laman ng kaliwata sa isda nga bukugon. Pero imo naman gitungo ako iksuon, oy. Si Taling, waoy! Wa may bugas, oy. Saba diya, oy! Kana diya usam din na, dili din na bugas. May tag-iya na. Ay sige lang, oy! Suwapan kay kada, suwapan kayo. Bantay bitag musangpit mo na ako inig hayaan ang imong igso na. Hello, biya, oy. Did ang ikaw mo'y matay tuguang nga ka? Oy, simba ko lang. Ano day kala? Bantay lagdug ka na akong upawa ka. Kisang upaw la. Ay ka na kung tindiros tindahan nga atong utanganan. Dili magpautang. Ha! Sige lang. Walay sukods bawsa. Inikamatay niya ng iyang igsoon nga nabukog sa buwad. Manangpit gani na nako kay magpangadje. Ha! Excuse me na lang nila. La. Mao ni akong problema kay di gid patuo og sultihan ang akong apuhan. Bisag dili maayo iyang gibuhat og mga gipanulti. Unya nahadlok sa kung akong kasab-ag maayo basig maunsa unya ba kay tiguwang naraba.
Unsaon ko man ni siya? Akong paundangon? Di man sad siya muundang iyang racket kay kanang makakwarta man siya sa pagkamananabtan. Pero mao lagi badlungon pa ayo. Unsay akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Weng. Hello, Ate Brad! At may adlaw. Ma'am, good morning, ma'am! Sa tanan nga namati Kuya Gili, may good morning, Kuya adlaw. Gili. Good morning. Ate Jinjin, good morning, Ate Jinjin! Morning! Shout out gyapon sa mga mama nga padayong ni palit sa Don Pepe Tadria kay taas Shout ang out. energy. Happy Permi nga gawa sa Don Pepe ang Diamond Food Trade Incorporated. Nagbuhat og OBM Special Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo lami. Okay, the best kay na. Kanang mga bata, inom yutag doon Pepe Tablia. Kada buntag yun na, kay para taas ang energy. Happy Gil Pirmi kanunay. Nya, tasty fish cracker ang atong bawnon sa eskwelahan og macaroni crunch, Paulitos Macaroni Crunch. Unya sa tanang klase, ugum-ugum mo ng Yema Obi Special. The best kay na ugum-ugum mo na to, kay doon na sa tayo mga benepisyo nga makuha diha, nga bright ang atong utok. Nindot kay doon na yung mga vitamin na gibutang nato diha. Unya sa tanan nga namati nato karon labi na gyud sa mga namalitiya sa Happy Mart, Waluna, Kulong Tabunok ug Mactan. The best kay dinha nato pangumprahan kay nindot kay ang ato ang pagpalit kay mga barato. Kayo nya sa tanang mga tao nga migamit da sa ato ang Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo sa tanang mga naayo silang balatian sa Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. The best kay na nato imnon kung padung ta trabaho kay di kita magduka mga dayon gyud nga ato o mahuman gyud nga ato ang trabaho nga gibuhaton sa atong opisina. O sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito. Good morning di ba? Kuya Nick Pipito basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dug GR Pipito, Cebu City South District. Unya si Vice Mayor Choi Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araw. Lister Daan diha sa iyang opisina sa Talisay sa ato ang konsyar Lister Daan og ni Mayor Samsab Gulyas og ni Congresswoman Rhea Gulyas og ni Dog Pangkoy Francis Ispares. Good morning mo diha dong. Atong konsehal sa siyudad sa Sugbo. Good morning natong tanan. Usa Kugihan nga konsihal. Ugihan nga konsehal og si Cap Gray Marbarite. Good morning ni mo diha Cap Gray Marbarite og si Sir Cap Jod Ninyal. Thank you kayo og sa Yol's Merchandise ni Ma'am Casmer og ni Sir Yol Julia. Good morning natong tanan. Okay, Ate Pres. Okay, og ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nagbintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa itong mga high blood, cholesterol, katong taas sa sugar, ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto ni mo, maugyapon. Usagyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule ay mong imnon, unay ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon na yung kagabi, sari pa kamukhaon sa mong panihapon. Inom na sa ikadaan ng sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang niya ito na problema, bahin na ning kidney o UTI, ayaw na magkapalaka or kahadlok ana. Tungod, kay doon na makatambal, makaayo, anang atong kibati, bahin na ning kidney o UTI. Kini mo ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Unya sa tanan po mga tao nga may gamit sa to ang sedle ni Mito Ila Binigyo diha sa opisina ni Mayor Tata Palacio diha sa Pilar, Bohol. Kumusta ka diha, Mayor Tata? Sa imong mga tao nga gipagamit mo sa sedle ni Mito Ila, thank you gyud kayo, Mayor Tata Palacio. Og sa tanan natong mga kaigsunan nga may gamit sa to ang tinuod nga haplas nga muwangtang sa tong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikos, bench, katol, kuto sa kabataan ilikay pagyunta sa rigi kung mahaplas ta sa to ang sedle ni Mito Ila nga anara nato mapalit sa butika, di ba kayo gili? Tinood na mahigala. Amog yun ang balik-balik ko na. Masipya dyan ta. Sa butika, nagyod baligya ang atong tinood nga haplas sedle ni Mentuel. Ha?
Butika na gyud tingison, butika na gyud tatamalit ana. Wa gyud baligya sa gawas. Sa butika na to mapalit. Thank you. Nya pwede sa Gabs sa Facebook Gabs. Bisitahan na to ang page sa Seed Marketing nya Panyawan Herbals Incorporated. Nya i-type na to ang Panyawan Herbals mga higala. O kayo kalimot nga atong i-like ang page mga higala. Nya makita diha tanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, no? Mapalit na po na to sa Shopee. So, layo tas butika, Shopee ta. Kay naman tinuod diha. Basta Shopee, tinuod bigyan na Gabs. Tinuod. So, Shopee, layo Usahay tas na butika. lang ini-deliver, usahay di mao, ini-deliver ba? Mao Oo. na bantayan ninyo ha. Dili gyud mapick comes tas kanang atong liniment oil. Ah, O mapick ka na, diskuy di ka. diswedo Shopee. Diskuy kay bisod ba na? Wa man na siya gitugutan mo siya Gabs ang Shopee og ang kanang butika man gina. Basta wa gyud sa gawas ha. Wa gyud sa gawas. Naas gawas, pero tuas gawas sa ilang Bito o Claire, tuwa dito. Gida nila sa gawas, masipata. Ang tinuod sa liniment oil. Pero diya sa Cebu niya, balik kita niya sa gawas sa piki na, basta sa Cebu. Okay. Nya driver dito ka mga driver dito amigo dito gamitan mo gina ako driver man. Si Rodolfo Don News. O siyang misis nga si Catherine Quizun. Nya sa B&M Taxi. Bim. Kilngiga. Nya Taxi Roysin. Ronald Piñula. O sa iyang misis. Kini ganda ko nga pinyong nga misis ba. Leslie Cadusali. Nya si Joel Ponteros. O sa iyang sa Ponteros family. Nga diha sa Tiyasan Negros Occidental. Then, thank you. Okay, bam. Thank you very much. Alam pinato usbon pagpangamusta nga to ang mga katikas din sa Sagbayan Parish, no? Sa parokya ni Senyor San Agustin sa Sagbayan Bohol. Sa dili pa sila adto sa ilang mga eskwelahan kay kada adlaw ang mga katikista in town lain-lain lang eskwelahan nilang adtuan. Sister Virginia Garcia Inso, Lelibet Celiano, Lurna Hernan, Nora Generale, Ani Manon, Flora Vertudaso, Janice Alferez, paritit nga ning ing. Lita Lopez, Gregoria Gemelo, Expedito Lamoste, Truning Salponial, Lorita de Venegracia, o Adet Candoli. Sa dili po mumato sa eskwelahan para pagtudlo sa mga bata sa mga espirituhanong mga pag-aampo. Ang pagpangaligo nato nini ato ang magamit nga sabon Celebrity Kotik Beauty Soap with glutathione papaya extract ug dunay mga natural moisturizer, dunay mga sangkap nga pagpabilin kitang kutis artista, kutis porcelana younger looking. Unya, ug dunay mga problema ng inyong mga panit, pananglitan ug dunay mga up mga katol-katol. Aduna ba kamoy blackheads or whiteheads? Aduna ba kamoy mga skin problems? Said Celebrity Kotik Beauty Soap. Gikan kani sa Seed Marketing. Tanaw man kuno, ayo ka nagalakaw-lakaw ha? Pag inquire ka mo sa mga butika para dili ka mo mailad. Tatak Seed Marketing. Thank you. Okay, o sa tanan itong mga kaisunan, bisag asa tapadong, kinahanglan mo inom yung tadaan og detox. O sa kauras sa di pa kamukaon. O sa kapsula, kay dipinsa na sa mga toksin nga masud sa atong kalawasan. Kay maunay magilngi kay mo dag patay na to ng mga toksin, tigdaot sa itong blood cells, inikadaot na sakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, o constipated ta, o ingon man, kini ato ang kidney problem, o yun ay diferensya, yun kayo na to, basta may dadidaran, natamaw ng inog yung kayo detox, unwa pa kay balatian, usara, pero doon na kay balatian, katulog yung kayo, buntag udto hapon, usa nga tos, duha kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaan, imna na to, walo nga to sa 12 kabasong tubig, matang adlaw. Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kinimutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karugad lawa. Si Inday Wing, Ate Pres. Wing? Problema si ni Ate Wing. Inday Wing, Ate Pres, kaniyang lola lagi, manabtan ba? Number 1 nga manabtan siya nadapit. Pero usahay ka na manungo man, Ate Pres. Magdali. Magdali nga mamatay tao niya. Kay booking niya. Mura na ka nagkuhan sa punerarya. Nga magatang sa ospital. Mag-ilog. Kinsay, mapalit. Mag-atang niya, mag-ilog kinsay, mapalitag lungon. Nya kani sa siya, alahi ng mga lungon anang naay mga St. Francis kay na ano manadaan nga mga gipalit-palit nga lungon Ate Pres, di ba? Unsay mga data-data, di ba? Data-datahan daan ng lungon, naa na sila lungon. Ini kamatay na lungon daan. Kani sa diya ha, kay iya ha, mananabta ni siya, pero inigakuan, una pa nga kanwa pa mamatay, iya na tungoon. Nga, kuan tungod kay... Iyan na ilista daan. Kayo sa mingaw ko kayo, Ate Pres, may mamatay. Makalagot tinuod, oy. Ina na ba? Mao na yung problema siyang lula nga. Yang problema kay mao ni ang problema dili gibato ako apuhan bisag dili gyud maayo ang gibuhat nga og kanang iyang panulti.
Oh, hadlok sa kong kasaban. Kanang di masan maayo yun ati pres. Mao Nga, mangutang siya bugas niya. Awa siya kay bao. Nga niya, giutangan niya. Igsuon siya, gitungok. Stina, pastilan. Kanya, asa man na ito mabasa, bam? Natay mabasa diya, bam? Di, nga di, yun ni maayo yun. Nga iyang gibuhat. Manabtan siya, bam. Kini akong basahon alang ni sa mga Doon na layo. Dool ra. alang kini sa mga dili sa manabtan kun dili alang kini sa atong iyang maoy adto para manabtan siya. Aha. Salmo 23 verse 4. Salmo, Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako, kipanalipdan mo ako, pinagi sa imong sungkod og bunal. Para nini atong mga hintungdan sa namatay. katong iyang gitungo. Ang katong problema Sa ang Tiguag, apo ning Sinderlan. Apo, sa Inday Wing, apo ta. Kanang apo ang naimong lola nga kanang mitir-mitire lamang kay nanang kinaiya ba mabuto niya nga adlaw nga dili nang ganahan ang mga inunta mga customer nabiya ila ang mga manabtan nga matawag. Naawi. Oo. Kaya daghan eh. Parehasa dili. Siya lang siya. Moises, ako nga agaw, Moises, ati pres, nakurda, may isa na manabtan diya sa... Lucky? Lucky na siya. May video, may pagkainday yun, ati pres, maayos sa manabtan. Moises, oo. Nabit tinibaw anak ko lano. Gutib, Moises Gutib. Nabit ko tinibaw alam rin sulti lang kung kinsa no. Kanang naang mingon nga ay kanas kuan mangayo man na siyang tag 1.5. Nagpanabtan. Mubungat. Mubungat man na siya 1.5. Ang kanang 1.5, bali na natin buok yun. Siyam kagabi Usaga pangadjian. siyam kagabi. Siyam kagabi. Mo kuan man siya 1.5. Kato si kuan ngono nga. Samo sad to. Ngay pang metog inom. Nga na sa restorya sila pero dito sa among bukid at preso unang panahon kanang mananabtan wala guna say bayad pero inig human siya makaadlaw sa katapusan na tagaan gyud siya sa kapaa sa baboy. Di ay. May palipay na. May palipay. Gawa sa ubang sudan. Kadto yung paa sa baboy nga hilaw. Bam, sa una ba, kami, kuyog ko sa akong lola, manabat may anang mga manamatian. Kunya ka na ko nung inikapito ko ikasiya, mubalik ng minatay. Tinuod na ba? Mo lang istorya. Makita ko nung inikasiyang kaadlaw. Pito, ikalima. Abi ni mo, ikatulo. kanang namatay. Ang ako na ko, tulo o kapito. Mga ba, Ate Pres? Ikatulong Ikatulo? adlaw. Kapitong adlaw. Pitong adlaw. Na ako nun na, sagol sa kuno na. Na. Kanang Kaya di ay katong kausa, gamay pa ko pagkabantay papa. Nya, kanang sabat, sabat pa nagduka ka kulan. Nag-ana na ko, na akong nagkakuan na ba? Hala, uy, giana bitaw na akong buklan. Gibitad. Naala ko, nilingi ko sa luyo. Di man kay mga maestra gutong luyo niya, mga tiguang na ba. Wa man kay kuan nga. Sila nagkuan kay di man tayo duol. Nagluhod ko. Pero nagduka lagi ko. Anak ko ba? Nga man ako nagkuan kay ang akong buhok gibitad. Magduka yung Ate Pres. Oy, kay kato lang ako pagmangkos di, police naman ron na special sign. Mga rosary sa kanang Tower of Devil. Nya, duka naman kayo siya. Patulga namin. Unsa? Aba ni oy. Unsa pa katulga nami? Ang iyang sabat, ibes, pray for us. Pray for us, bra. Tower of David, Tower of Ivory, pray for us. Anam, bra. Pray for us. Siya, duka na kayo siya. Katulga namin. Katawa. Ayaw. Elisa, sir, kay pasamton mo yun. O niya, mga na, tungod sa kaduka sa mga Kaduka lain ay. Maduka, yung Ate Pres. Nagduka lagi ta. Hindi mo ito yun, pero huwag ka nang hadlukon ka. Naarabarong minatay ka Lagi. mga kuan na. Ulian ka ka ng suksok kag mais mong lula. Mao na Sa- mga ang- tinuod na ba? Sa amo alan kanang labinag kanang naimo batog diha sa kanang butterfly ba unsa? Oh. Umana. Ngono na as. Nya kada sa kuno gamay ug mayong kayo sa kandila bam. Wa ko Nya di ba paong kana kuno Ate Pres. Wala Na pa- ako no diyang minatay kanang Mo ba? gamay gyud kuno maayo nya di mapaong nya nagtaw-taw mo balik, Balik balik. siga. Oh, na gyud kuno na. Ang angkol na ko na kanang panitan naglakat ang pangadya naimo batog bitaw ka kanang mangloy kanang green kay murag Kanang mura Kulor. smooth. murag dili kanang green murag kulor og dahon sa kahoy mangloy ang tawag. Mangliw. Oh, mangloy may tawag Nga naman. amo. Nga naman na. Yung tao sa kuan mo ay nagilabti. Mo na Masari ni mo batog na may ubang mga insekto mo batog na isog nga hayag kayo. Naabitaw. Kaba, mga kuan Kaba-kaba, saan Ay, Ang karong ang din kamo syudad man ni inyo lan kanang unsa ro style sa pangadji napa din ni pangadji sa syudad nga kantang Latin.
Wa na ko ano man Bisaya naman tingali. English? English Bisaya. Bisaya. English para na minatay na yung pangadji nga English. Di ba kanang inig di ba da magyud kuan kanang litan di Blessed Nay, Virgin uban. Mary. Sa amo kanang naa pa duha ka klase karong dili kanang binag-o nga pagpangadji sa namatyan kanang magbasa gospel unya murag magpaambit ingon ana lang bitaw modern siya pero kadtong karaan nga naa gyud Latin na pa pud dapit sa mong bukid na pa. Si Ate Dita, umay mo Latin ana Ate Dita. Orimos, oratio, ana. But kini sigili nakasabat pa ni pangadji nga Lain mo yung sabat. kuan Latin. Kasuway baka ato ka. Napa sa inyo na namatyan gel kanang Latin Naka? wala na. Ano ko bantay? Wa ka sabat og pangadji min natay? Nang Kasabat pero wag ka na natin wala. wa ka. Pero Bisaya ano? kanang namatay sa amo nga tuwa mo gyud mi basta matribaho lang mi sa. Yes, bali sila Grabe ni sila, tagurhag ni ilang bilaran madinggod. Balik ta. Na, balik Unsa ta. to yung sa ipatawag among lula kuana badlog-badlog nga gamay inday okay. Maabot yung panahon nga ayra na ka kanang Ayra na mo. likaya na kang ay lang tus kuan ayra buo to to ko sa si kuan, snacks. Oh. Badlungan lang ta gamay kay dili ba yung sira usab yung manabtan dagan ba yung kamausad manabtan. Dagan kay manabtan. Oh. Yung mag-utang sa bukas daan kayo niya si Kon mamatay na natunog og bukog ako na dili maayo mo na nga badlungan lang inday kay Ang kuya, bakitaan ka ni Bam. hain. Gani, si Manang, kuya, bakitaan ka, Bam. Pahulmatag ko ang diabing. Gano'n siya, 2 years naman lang. Uday, mulapas ka 2 years. Paano ka? Patyo na lang ka. Kaya mo ba imong gingon? Ang bayan nila lapas. Karon ano siya mo ingog 2 years at depress, lapas mo. Nilapas ano? Wala pa manggod. Sige lang wala. Ako taon. Pamanggod. 2 years na, oy! 26 pamanggod. Oy, kulayo! 5 years Naganaman na. namin sakay, ha. Halto mabuting 30. Adili rin. 26 26 pa sa bag. 21 mo to siya ningon. 21 pa to ningon. Oh, tanawa noon, nagkuhan akong mata, nag-miles to. Ah, sa Ay, kalayo, wala Rubian. kaso, oy. Lapas na kayo na. Sige na, ay. 21. Sige na ba? Sabi mo kasulti na, final. Panil nga. Badlo ka na inday para maabot ang adlaw nga kanang mauyunan mo, waon gyapon mo. Pero katuloy mo, hawa ni mo mga Gino. Namatay lang. Namatay, wa mabuhi, good, ma'am? Ang kurang gihuyok. Salamat mga nagating tulungan doon. Kaya ko ang puzzle, Tihon.